Mga kapuso, sa atong spotlight segment karon dinhi sa At Home with GMA Regional TV atong hisgutan ang development programs karon, partikular ang Panguil Bay Project sa Misamis Occidental, kauban si Governor Philip Tan. Good morning, Gov, ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Good morning, Sai, o sa tanan natong suking paminaw, and of course, I hope everything is fine in Region 10. Gov, unang-una, kamusta ang kahimtang karon sa Misamis Occidental ug ang mga residente? Well, ang Misamis Occidental nagpabiling peaceful. Ang ato tanang mga taga-MISOC is in good health. Wala kay local transmission. Ang ato lang giatiman o gikabalakan kanunay kaning mga LSI sa OFW nga nangabot sa atong probinsya. Gov, diretso ta sa development project sa probinsya. Kining Panguil Bay Project, unsay naa niini nga proyekto? The Panguil Bay Bridge Project is a long time project na at last sa panahon ni Presidente Duterte mataon na gini siya. It's the longest bridge in the country and in Mindanao. Hopefully, ang atong mga contractors na Koreano makasugod na sila karong June 30 sa pag-construct sa atong tulay between Tangkub City and Tubod, Lanao del Norte. Gov, puhon na mahinayon na gyud ning tulay. Unsa ka ang epekto ani sa atoang mga residente diya sa Misamis Occidental? Dili lang sa Misamis Occidental but the entire Northern Mindanao. So, ang atong negosyo sa entire Northern Mindanao, ang business activities mahimo na siyang 24 hours. Ang atong mga big trucks, atong mga buses, 24 hours na ilang operation. So, mo ni makatabang sa atong ekonomiya. Doon na may access, doon na may 24-hour activity. Diin usab molambo o moasenso ang atong mga negosyante sa Northern Mindanao. Mahimo ni siyang sentro sa kaning ekonomiya sa Northern Mindanao. At least ang mga serbisyo nga lisod sa una kabuoton pwede nang makabot sa duha ka areas na between Lanao and Misamis Occidental. And of course, mapadali og kaning pag-access sa atong mga negosyante sa nakalain-laing mga markets within the region. So, kaning makatabang kini sa atong ekonomiya ang tulay. Gov, asa pila gani budget ani og asa na to gikuha ang funding ani nga tulay? This bridge is under a loan agreement between the Philippine government and the Korean government. So the loan is around $100 and na Philippine government equity. So kaning Philippine government equity is just small pero kaning nga tulay karon nagtaas na ang presyo tungod kay dugay man na implement since the start of the loan. So magtulo na katuig ang loan agreement and karon pa gyud na-implement. So we expect na kani nga tulay maabot na siya og 7 to 8 billion pesos in terms of Philippine currency. Lastly, Gov, imong mensahe sa atong mga kapuso sa Misamis Occidental. Well, daghang salamat sa inyong paghatag gayon nga ang mga katawan sa Region 10 makahimamat nila ang Misamis Occidental. We are safe. So, daghang salamat ug maayong buntag sa tanan. Sama sa mga taga Misamis Occidental, excited na pud mi nga makita ang physical construction sa mong tulay. Daghan kaayong salamat sa paghatag og update sa Panguil Bay Bridge, Misamis Occidental, Governor Philip Tan. Thank you.